Makawag stress. Musud tao kasambahay. Di natin kasakit yung musud ka ng maid sa bahay kay marangal na trabaho. Huwag man tanangawat. Saan mang marapet ang naabot magpamid. Diya, wala lagi kasakit. Huwag maingin nga, nagipamid. So nga naman di ayog magpamid. Huwag magmusudog kasambahay. Huwag may maatdana. Sana de, pag kunuhay, huwag nagpamid. Minsan pa'y problema ni mo, sir. Sa baji ba kaglaki ba kasi. Hi guys, good morning. Today is Monday. Tuesday. Ay, Tuesday dito na mali na po. Today is karon day ay kay Martes. Udong may ogtag belaran. For some ay pala magtatagalog pala ako kasi Tagalog yung mga kasama namin sa bahay. Pupunta kami ng Tagbilaran, guys. Kasi pupunta kami kasi namurag gagang buhok. Namuti na po na. Tagalog naman po ka. Gusto ko mang Tagalog kasi si Manang Hiling Tagalog ngayon. Kasi si Manang Hiling daw po. Kasi si Manang Hiling daw pupunta ng Maynila. Oh, ano namang basa dyan? Ay! Ano daw po no kasi daw, kaya daw marunong kami mag-Tagalog kasi kasi pumunta daw kami ng Manila, nagpamid kuno me. Oy, hindi ako nagpamid ha. sa buong buhay ko hindi ako nakapasok ng maid ha. Baka nagkamali kayo. Sino nagpamid? Manang, tanungin kita, nagpamid ba ako, Manang? Hindi niyo alam kung anong trabaho ko. Hindi mo ako nagpamid. Pumapasok lang ako ng May nasasabi kasi, ng marunong kami magtatagalog kasi. Kasi. Tara na, Day! Let's go na! Yes, Kuya! Ay, thank you, Kuya. Maliwanag na kami dyan. Kasi meron kaming maliwanag na ang aming hagdanan nga. Maliwanag na. Kuya, hi, Kuya! See my vlog. Christian sa Valencia, guys. Si Kuya. Si Kuya Umi. Ito yung nag-asikaso sa kuryente namin dito. Nagtatagalog kasi kami, Kuya, kasi mga Tagalog yung kasama dito. Okay lang. Okay lang. Marunong naman yung gamay. Marunong naman daw gamay mag-Tagalog. Kaya Tagalog. Let's go. So ngayon, may ilaw na dito dahil hindi na tayo mahulog sa hagdan natin. Maliwanag na maliwanag na ang hagtang. tubig! Tubig. Tinawagan ko na yung tubig. Kanina pa kayon. Kanina ko pa yung tinatawagan. Sige, bye-bye guys. See you, Tagbilaran. So, pila may oras. Dari mi sa CM. Mga tayo yung Marcos ron guys. Ay, Jan Mark guys. Binaw na ko. Karang kay adlaw marilig sa sweldo sa YouTube. Pinanglan si Jan Damangan. Libre mo. Paniud to. Nga din ko guys. Kaya gimiyaw ako sa kaon karon sa tuwing nga kanang na italabahan. So, see you tada sa talabahan karon guys. Ang sakay na rin migrila pa dong mingat ko sa kuan. Ngayon mga nangutana ang anas Denmark pero lagi mapil sa ang vlog. Ang gyari lagi dari sa panon Tagbilaran. Ja guys, ang giwat si Janjan. So, karon ang gikuha si Zapa dong namingatos among kanang kanan karon. Ang giwat guys. Maguban mirang tulo guys. Imingaw sa kurani sang anak nga laki kay murag 3 weeks nga wa ni uli dito sa Valencia. Kaya na busy si John ja. Mga ni karon ahad sang gingari dari guys Tagbilaran. Perfecto na. Adi mo pag ikuan niya po. Okay, kay wa na motor-motor. Dapat mirari guys sa Lucas. Talabahan ni si guys pero di rapod talaba ang baligya dani. Ay mga
mga kuan, klase-klaseng mga sudan. So silang duha ra nag-order guys, sila na medyo kanang nay kanahan dani mo kaagyon ani guys. Na tuma na sa isang mga pangandoy nga makanog anli nga talaba si John Mark guys kay dugay sa ningin nga makaan sa kung sa kaning talaba naay pang nga naapoy ka ng gagmay kadto nga kanang sa inani mo kanay maong gagmay sa giprito naapoy dipod mawa ag balbacoa favorito pa rin dyan yung balbacoa. Ansa, maniuto sa dating tanan. A few moments later. Hi guys, sa bako anday may pa massage sa blind. Dara alcohol. Dara te. So kani dinhi guys kaning mga masahe dani sa kaning mga blind dinhi suki na namo sa una. So duga-duga na may nakabalik pambawa sa stress lagi ni guys. So kinahanglan ng pilot guys grabe nang gasong bagatan ni ang likod mara ko nagpasag sa kabakid nga kuan. Ang gipapisag ang kuan guys kay arang mawa ning kabugaton daan ni. So lami ni sila manghilot dani guys gaan kadtos lawas. Basta inagaman nimo orang lami ani katog nagaman dani pamasahe nila pero 30 minutes rami daani guys kay dali lagi mang oras kay madto pa mig grocery karon kay mapalit pa mig mga ginagmay makinanglanon sa bahay. So after dani moadto mi sa ICM. Kani amo ni gikahinaman guys sa pisuning ang tingkoy padong dari sang uo. Kay magsiglig labad ang basig gisudlan nig hangin o nagisudlan manig bakukang ning uha. Ito guys, lami kaso paminaw basta kay kaning amo na ni kanang nay piso-pisoon pero sakto-sakto ra pang pagpiso guys nga di pod sakit basta kay arang kalami kaso paminaw. Mawag labad ja lami kay jagazanggi himay-himay gazag piso. Arang ka lami paminawon. Arang lami naman hikatog. Basig di na ko makauli dani. Tungkol sa kalami sa ang kuan gilot-hilot din sa guys. Mawa gadzud kuan. So bye mo guys. Dara ni diri sa galeria. Kaning pwesto da ni mga blind dari sa ilam daring SSS or Pag-ibig. Sa galeria dari sa Tagbilaran. Nares dari dapit sa garahian. Sa ganahan diha nga magpisa-pisa silang ako marag din ako kauliin. Sa kalami sa pagpisa-pisa dari si babas ang mata mawa adzog labad ang kalami kaadyo. So siguro guys next week pag nami taas-taas nga oras mga ridari siguro magpamasahe mi og 1 hour kay para mawa gadzud tanang lagkuan lagpot sud tanang mga panuhot ug mga stress sa lawas. Wag stress nday. Makawag stress. Kailan ako nag-ilot ng oras niya si Romeo. Romeo? Pas Mio. Ang taon na din mo nagpapaanay, no? Anawa na sa din, eh? Napag-Carmen, mama. Hello, guys. Yan namin sa grocery kay mamalit mig mga basic needs kanang makinanglanon adlaw-adlaw kay urot na lagi pag among mga kuan. So, money guys, sa mga grocery. So, padong na Miss Counter. After that, mangulit na may Valencia. Hi guys! Good evening! Niyabot na na media namin sa niyabot na na ikan na to sa Tagbilaran. Nandiyan, mga istorya ako gamay guys about sa hang vlog lay ganina nga. Katong ang mga istorya nga kanang nay kaning naanapin ang bus lagi pero wala hagada rin ng basa tumanang. Kanang na ay tsaka nang na ay mo mag-istorya ko gamay guys about sa kanang mga pangutanan ni about sa mga nangutanan na hada sa YouTube. About sa mga nangomel sa nangutanan ano kuno si John Mark wala kuno napil sa vlog mo bitaw nga hangyat to guys Vimeo kunidja. So nasa ning uli
kanang na dito na sa boarding house tagbilaran mo sa Ulidari. So mo to nga di lagi ta kagwanta rin ang anak og di nato makita. So adson gyud to kay kita mo mo pila naka-vlog nga wa sa diha. Kay tos tagbilaran ja ako di ko ka antos og di lagi makita ni ang anak usa kay tos tagbilaran ja wa naman Ulidari. So ang gyud to dito guys. Ja kanang nay sa mga napiniingan nga kay kami lagi dari nagtagalog man lagi mi kay ko nagtagalog gani karon pa ako nagtagalog kanang nay niingan nga kanang injo pa ning opinion kay kasagaran jud sa mga kanang mga mananaway nga uban nga pagkawa jud sila kasubay ba jud sa una hantod karon sa among mga life sa among kinabuhi kay mo malagi na public na ni among kinabuhi. Hinaingan nga mao ko ng mga hanitig Tagalog kay nang ipamid ko ng Miss Manila. So, arang tuwagan. Ang pagpamid, di dyan na angay kauwaw kay di man na si Ja, wa man nangawad Ja, marangal nga trabaho. Ug kasambahay ka, rag ka kay karang nay trabahong marangal, wa ka nangawat, wa ka nang basta kay ug mid, imo nang ikapanghambog kay ikaw kung kanang sa kakadunahan dyan, kay maid nga mabuhi ka, kay maid kasagaran magsalig na dyan sa mga kasambahay kay di na ka maong mga likon sa kanang lik lagi sabay. So og mo nga og nagpamaid ming tanan mga hinitimig Tagalog naningan si kisabtingin ni Manangoy si Manang ko nagiingnan kasi Manang may naguna-una lagi Tagalog dari sa Valencia kay naman lagi bata dari Tagalog. So mao to wala lagi kasakit og moingan nga nagipamaid ming tanan pero sa panang opinion. So nga naman di ayog magpamid o magmasudog kasambahay wa may maatdana. So ako haramang wa ko nagpasang kagalingan pero ako wa ko nagpamid sa Manila kana razon trabaho ang wa din na nasudlan kay ako jud sa tinud lang kaluzahan ko di ko baskeg sa mga trabaho sa bahay mo jud na tinud nga kanang naikon kay kaluzahan lagi ko. Unja kanang nga na de pag kunuhay og nagpamid ni sa pay problema ninyo sa pay problema nimo sir sa baji ba kag laki ba kasi tumotoy nga ni sa taga bukid kanang nay unsay nada na og nagpamid mi amo man ang kinabuhi ja kanang nay og di ka magtagalog narapod nimo pud mi kuan pero halang pang ikakuan nga sa lang pud pangilabot kay naman sa head user dahil sa ahang kanang kuan man dila sa comments nabuong na siguro nagkinuwin sa ang vlog pero head user man na si Jawa hindi na si Jawa maka kanang comment sa ahang YouTube bawas si Manang siguro ani jagi head user dadto mo na nga sige pangbas ni sa Jaha unsa poy ka di na to angay ikasakit ning kanang musud taw kasambahay di natin kasakit ang musud ta kanang maid sabay kay marangal na trabaho o man tanangawat saan mang marapet ang naabot magpamid ja mo na nga kanang di mo angay sana di mo angay i-lockdown ang kanang kuan ang kinabuhi sa usa ka kasambahay sa usa ka maid kay naay mga tao nga di mabuhi guway kasambahay kay naanad sila nga naay maglihok sa ilang kuan kanang panimalay mo na nga adjaw jud minjo i-lockdown ang isang sa kasambahay kay kuan na kanang mo na hero mo na kanang atong matawag nga proud ta mga Pinoy nga abtik ta mo lihok sa lihokang bay mo na guys. Diyan mo na to, naghanap kong sa sunod din ang vlog guys. Basi mo shout out ko sa talang-talang ng mga kanunay nga na diya sa iri na kanunay diya sa ang vlog nga si Panano. Shout out ko sa sunod na sigurong vlog. Comment sa mga mudas ubos. Pasensya mo madugay ko makabasa sa mga comments na sa mga video kay grabe yung kabisi nga kinabuhi arong panahon na. So, diyan mo na to yung vlog karon guys. Bye-bye!